Good morning mga kaidol. Good morning sa inyong tanan dya, labi na sa mga akong subscriber. Salamat sa inyo na amoy malumong kasing-kasing mga kaidol. Mga kabalo mo lantaw sa inyong iksuod nga nangayog tabang. Salamat sa inyo mga kaidol. Adlaw karong Huwebes 31. Mga kaidol, naalang ko i-explain mga kaidol bahin sa atong pagtuo or relihiyon. Naalang ko i-explain mga kaidol may sakit pa po naon mga ka-idol nga sige ta makakita diri sa Facebook or YouTube nga kanang mga dibulto ba, mga dibulto sa among Ginoo, larawan sa atong Ginoo na kuan pangbunalan og martilyo. Grabe nga makita mga ka-idol, bunal-bunalan tapukon mga ka-idol, bunal-bunalan mga ka-idol, kay giampu-ampuan daw namo ang kuan kanang hinimo sa tao, kanang mga dibulto nga kahoy yan namo daw giampu-ampuan mga ka-idol. So ako may paliwanag mga ka-idol, paliwanag sa inyo mga ka-idol kung unsa ka dako kayong importante sa among mga Katoliko na mga dibulto mga kaidol, larawan sa among Ginoo mga kaidol, larawan sa atong Ginoo mga kaidol. Dako kay importante na para sa amo mga kaidol. Kay sa akong pagtuo mga kaidol, kanang gibunal-bunalan nga picture mga kaidol, larawan sa Ginoo gibunal-bunalan. Sa akong pagtuo mga ka-idol, sa ako lang pagtuo nga kanang mga picture sa Ginoo mga ka-idol, sukad-sukad mga ka-idol, siguro sa atong kinabuhi mga ka-idol, bisan pa kato pa mga katiguangan, mga sauna, mga katiguangan mga ka-idol, wala pa gid siguro nakakita sa tunay sa naong sa Ginoo mga ka-idol. Wala pa gyud nakakita nato isa-isa nato tun sa naong tunay naong sa Ginoo mga kaidol. So picture na lang na ni nagpabilin mga kaidol. Sama ra po na sa isa ka tawo mga kaidol, pareha sa akong pagumangkon mga kaidol. Nga nagdako siya karon nga wala siya nakakita sa tunay nga naong sa iyang inahan. Tungod kay gamay pa siya, gakamang-kamang pa siya sa banig, nilakaw ang iyang inahan niya atog Manila, wa na nanarbaho, wa na bubalik. Mula nito karon mga kaidol, wala siya kakita sa tunay naong sa iyang inahan. So maora po ta mga kaidol, nga isa-isa nato wagid ta makita sa tunay sa naong sa atong Ginoo. So picture niya na napabilin. Mao lang akong gibuhat sa pag-umangko nako, kay wa man siya nakakita sa unsay naong sa iyang inahan. Akong gipakita siya sa picture, mao na imong mamalong, mao na larawan sa imong mama. O mao ni imong mamalong. O mao na siya, buot pasabot ako mga kaidol. Mao na picture na siya sa Ginoo. Mao na lang na atong naabtan. O kay picture man na siya sa Ginoo, so ato siyang respetoon, di ba? Ato siyang tagaan og kuan. Importante sa atong kinabuhi, respetoon nato mga kaidol. Sure ko nga di ba ang Ginoo makita man niya tanan, makita man niya tanan kay gamhanan man siya. O walay imposible nga dili niya makita gud niya tanan. So kung makita niya nga ang iyang larawan, picture niya nga gitagaan na mong importante sa among kinabuhi, giampuan, gihilakan, gigakos-gakos, gihalok-halokan, kabalo ko nakakita ang Ginoo na.
So nalipay siya mga kaidol. Nalipay siya. Kay bisan sa iyang picture, iyang larawan, gi kuan siya, magirespeto siya mga kaidol, gi ampuan siya, gihalagahan siya mga kaidol. So nalipay gud yung Ginoo mga kaidol. So mo na buot pasabot na ko mga kaidol sa kanang kuan, sa kanang dibulto. Mao na picture na siya sa Ginoo. So karon mga kaidol, nakita magud niya nga gitagaan na mong mayong pagtagad, na mong respeto, pagtahod ang iyang larawan, picture niya mga kaidol, among hilakan, among giampuan. So nalipay ang ginawa na mga kaidol. Grabe gyud kalipay. Mo na sukdanan niya, nakita niya nga unsa kadako ang imong pagtuo sa iya, imong luhuran, ampuan. So lipay gyud ang ginawa ng mga kaidol. So mao nay, so kung makita sa Ginoo mga kaidol nga iya ultimo iyang picture gibunal-bunalan, gisunog mga kaidol, pangbunal-bunalan og maso, martilyo. So nakabalo ko mga kaidol, nakakita man ginang ginawa na. Kay gamahanan ba siya? O kay mao man nagituwa na to nga ginawa niya ang picture. O nakita man gid ang ginawa ng mga kaidol, kay gamahanan man siya. So arang kuan niya mga kaidol, suko gid kayo siya, nasilag gikasilagan gid siguro niya mga kaidol. Kaysa iyang pagtan-aw gibunal-bunalan man gani niya ang picture, gibunal-bunal unsa na kag makita siya mga kaidol. O makita siya personal nga bunal-bulabaw pas bunal-bunal mga kaidol. So mao na mubo na kong pagsabot, sa ako lang pagsabot mga kaidol, wa mo koy grado. Wa po ko maingon og sakto na ko, dili ko master sa Biblia. Dili ko suwito mo ablig Biblia, mga verse, dili ko suwito sa mga verse. Pero sa ako lang mubog pangagpas mga kaidol, ako lang nagtuman lang ko sa iyang gihangyo sa matag Domingo nga pila ka oras o sa pagsimba. Ang pagsimba mga kaidol, sama ra po na siya sa kuan mga kaidol. Usa ka ginikanan nga naay tulo ka buok mga anak nga nag-ingon sa siya iyang mga anak. Mga anak, naunta ko ihangyo sa inyo nga kanang adlaw, Domingo nga adlaw, magtapok ta, magbanding-banding ta, maglipay-lipay ta tungod kay mingaw magud kayo, lagyo-lagyo man ta sa isa't isa. Lagyo-lagyo man ta sa isa't isa. So magkuan tag adlaw nga magtapok ta. O maghappy-happy ta, magistorya-istorya ta. O mao na buot pasabot sa Ginoo mga kaidol. Sa ako lang po ng pangagpas. O mao na buot pasabot sa Ginoo mga kaidol. So sa katulo niya ka mga anak mga kaidol, naagay wala permente kada Domingo sa iyang gihangyo mga kaidol. Ang katong isa permente gud wala, ang kaning duha permente present mga kaidol, permente present. So kung naidala ang Ginoo, naghanda siya og mga pagkaon o naidala ilang ginikanan, naghandag pagkaon unsay gihanda diha para sa ilang salusaluhan nga mga pamilya. So ang katong permente wala mga kaidol, dili gud sa mga apel sa kuan mga kaidol sa ilang salusalo no, sa grasya. Permente man siya wala. Permente gud siya wala. So kung panangidan tanaay mo abot sa iyang mga problema, mangayo siya tabang sa iyang ginikanan. So murag dili kaayo matubag or unsa lahi ra gyud siya. Kung matubag man, medyo naay kalahian, naa jud siya kalahian sa permente nga naa present permente. Mao nay buot pagsabot na ko mga kaidol sa pagsimba mga kaidol nga gihangyo sa isa ka ginikanan nga adlaw Domingo o unsa man ang adlaw iyang gisit diya gikonsulti sa iyang mga anak nga magtapok-tapok ta nang adlaw naay permente isa nga wala diha mga kaidol o ang duha permente present. So medyo may lamang, may priority ang naaguda permente mga kaidol. Pero kabalo ko nga Ginoo man siya, so di man siya pwede maglumot. Pero sa ako lang paminaw, medyo naay kalahian god, naay gud siya ka diferensya ikumparar
sa perminti present mga ka-idol. So mao na ibuot pagsabot nako sa pagsimba mga ka-idol. So mao na akong ikuan mga ka-idol sa akong pagsabot na di man ko master sa Biblia, dili ko swito sa mga verse, pero ang ako lang gibuhat mga ka-idol kanang mga basic lang bitaw mga ka-idol nga nagtuman ko sa yang-yangyo nga isa ka oras pagsimba ug naglikay ko sa dili maayong mga buhat mga ka-idol. Gilikayan ako ang mga dili maayo nga mga trabaho mga ka-idol. So mao lagi na mga ka-idol nga sauna kung adik-adik ko palahubog ko karon giundangan na ako mga ka-idol. Kung sauna kung biklon ko musukol ko mukuha dayon kog sundang, pero karon mga ka-idol dili na. Kung makadungog ko mga istorya sauna ako dayon daginon, pero karon palabyon na ako mga sakit nga mga istorya. So mao nay akong gibuhat karon mga ka-idol. Mag-unsa man swito, master ka sa pagpakli sa Biblia, master ka sa mga verse, pero wala kay control sa pagpakasala, wala kay control sa pagbuhi og mga sakit nga istorya sa imong sikat tao, wala kay control sa panglimbong, kita lang kag cellphone diha wala na nimo giuli, kita lang kag pitaka nga daghay sulod wala na nimo giuli, pero master ka mo pakli og Biblia. Wala mga ka-idol. So sa ako mubog pangagpas mga ka-idol, dili man ko master sa Biblia mga ka-idol, dili ko swito sa mga verse. Mao lang na akong ituman mga ka-idol nga akong tagaan og oras ang Ginoo sa pagsimba ug likay ko sa dili maayong mga buhat mga ka-idol. So mao na mao lagi ay magunsa pa ng master ta mo pakli sa Biblia sa mga verse, pero sige putag pasakit sa atong isikataw, sige putag bugal-bugal sa atong isikataw, sige ta panglibak sa atong isikataw, sige ta panglimbo sa atong isikataw. So useless tagya pa lang tanan mga ka-idol. So mao tay buot nako pasabot mga ka-idol kung unsa ka importante na mo mga Katoliko mga ka-idol ang larawan sa Ginoo, picture sa Ginoo nga gibunal-bunalan mga ka-idol, gibumbunal-bunalan og maso gitapok mga ka-idol kay nganong ampu-ampuan daw kuno sa mga Katoliko mga ka-idol. So mao na akong paliwanag mga ka-idol ug unsa ka importante na mo mga ka-idol kay larawan na sa atong Ginoo, picture sa atong Ginoo mga ka-idol, kay isa-isa nato wala pa gyud nakakita sa tunay sa naong sa Ginoo. Isa-isa na to wala pa gyud nakakita sa tunay sa naong sa atong Ginoo. Walang picture na lang niya nagpabilin mga ka-idol, atong respetoon og tagaan atong halaga mga ka-idol. So kabalo ko nga nakakita gyud ang Ginoo mga ka-idol kay gamhanan man siya kang nakita niya nga giampu-ampuan, gihilakan, gilodloran ang iyang picture mga ka-idol. So malipay ang Ginoo mga ka-idol, di ba? Kay ultimo picture niya, larawan na niya, girespeto man siya, gialukalukan o giludan-ludan. So kay nakita man niyang gibunal-bunalan ang iyang larawan mga ka-idol, mga picture gibunal-bunalan mga ka-idol. So sakit kayo palandungon para sa iya. Sakit kayo palandungon sa isa ka ginikanan. Nalaglantaw sa iyang anak nga gibugal-bugalan ra siya. Pasakitan siya sa iyang mga mga anak. Sakit kayo para sa mga ginikanan. Ang picture sa ginikanan gisunog. Mao ni akong papa. Kuani mo ni sunugon ako ni akong papa ni way ayo ni ana. So sakit kay para sa ginikanan mga kaidol. So mora pa lang Ginoo mga kaidol na sakitan. So mora daw mga kaidol akong paliwanag mga kaidol. Kay sakit man kayo tanawon mga kaidol na di makita sa mga video ya mga kaidol, mga YouTube, mga Facebook makita nga ang mga larawan sa atong Ginoo gibunal-bunalan mga kaidol. So maro mga ka-idol akong paliwanag ug unsa ka importante namo mga Katoliko ang picture larawan sa atong Ginoo. Mahalaga gina sa amo mga ka-idol, importante gud kay na sa amo mga ka-idol. Wala kung mga himo mga ka-idol ayaw na ipakita sa mga YouTube mga video nga gibunal-bunalan nyo ang larawan sa atong Ginoo. So maro to nga akong mubog pagsabot mga ka-idol, dili ko perfecto, dili ko sure, pero nagpaliwanag lang ko mga ka-idol. Bye-bye, God bless, ug ang Ginoo magauban unta nato kanunay sa matag isa nato kanunay mga ka-idol sa matag isa nato. Salamat mga ka-idol, mao to mga ka-idol, bye-bye.